Ije, ang imong utang. Pinampak kong nga tawanan mo! Huwag pa mahalin ng baboy! Tarong nga na yung tabiyugan san. Di man takatugan na yung tinabiyugan. Sinong ko ng ilong ni Maron? Tarong nga dia. Oh, boss. Bawa kang gidukan ako. Lagi, boss. A few moments later. Nakatugas, boss. Lakas ako. Gini kahon na gid. Kiyas gini yung grupo gid. Buti walag ko. Sabi, busado kayo. Gitarong pa na og tabyo. Magsusuko pa. Mura na magsildo ang tagtarong nga. Tulo ka tuig na kung may sildo. Grabe pagka busado ang mo ha. Benas! Sa'yo, rasan. Ano, mungutan naman ko? Okay, boss, orasan. Yawa ko, orasan. Mau gini nanguntahan na ako. Gigutom na ko. Ako sad, gigutom ko. Magtik laro pa nung eh. Saan? Asam ka? Pala kag tanaw to na to. Oh, isugo kong boss. Palit ako. Benas! Kila sa bahala nila kay akong matuog ko kaya akong kagutom ako na katuog sa kay. Sige. Matuog ka niya. Kuha na, pagdang ko lang ginasala. Adi madaog na sali. Sige, ito. Ya, apili lang kanon. Hindi, ada. Hindi. Ya, saman. Kumunan log na baboy. Lagi kay pati ada ng bus. Huwag malawgi ni. Lawgi. Oh, gani ara. Suswa pa kay kani nanugo na ko, manana na ko blaw ng baboy. Okay. Ayun on. Taysa. Uwang man atong grupo ron. Asam ni Rin say. Ambot lang kagaon. Pero ganina ko bantay niya diri jud nga. Ambot og asa tong tawhana tong nga si Rins. Ni ana mo to si agaon nga. Manguha ko no siya lubi. Oh, nang guday. Asa man? May pagkatotoo pason para ma dali to yung trabaho dito. Sige, agaon. Ay, dira ka luyo. Ara ka tong agaw. Para sa bantay bro. Matagbukan na tong kontra diri. Ano man sakto yung mga bata. Dira gong. Dira sa Vince. Siyam ko na abay ka diha. Nadagan ang lubi mo nakuha. Yan no gikit-kit man ang panit. Ingon man sila gawon nga. Naadire sustansya ni panik. Amo yate. Buka ng tarong kay mga unta. Sama ka. Kit-kit ya. Hindi mo nagsugo, nagkit-kit ka ng lubi. Oo, nang istorya nga ang sustansya na sa panit. Buka! May gutom kami. Aw bukon day ni agaon. Aw dara gaw no. Buak na. Dire pangaw mo. Ah, grabiha. Pata-pata man ang lubi. Grabiha kusugang armasa. Ha? Naon ta? Hindi kaon lo. Eh, ay dala mo kay buok na kong armas nga. Suki ni kir. Napay buwa. Oh. May yun. Kana.
sila mag-jam. Uy, pwede silang grupo. Bro, asa ka ito napita ka? Kita. Dere, lagi ito ba? Lugita. Okay. Yan, pag-dito ko ni. Okay. Isa. Sana. Bantay mo ha, bantay mo. Hindi pa nila. Amo yate iro ram ring nahag day. Bakit? Iroy. Bakit na siglayan? Mas bang iruan ning nahag. Tidog. Stricto na gid ang kalibutan ron. Hasta iro. Magmas na. Magmas. Pinakin, taka siglayan. Kau dah balik. Kau? Kau nagkaroon ng grupo na mag-jam. Ay, kung hindi. Wala, saan ka? Ulo, ha? Bisa ka? Apa? Tuan! Hayang! Kapkapi, Bran! Kapkapi! Kapkapi siguro anak. Kapkapi! Ang buo ni. Kape! Way dagaon! Anda ni, itlog la! Gapusan nyo! Heh! Ano ba? Higot ang kamot! Ayaw! Higot! Bati mo, bati! Ayaw! Ligde! Ayaw! Asit! Kinsa ni butaan eh? Taro nga, kape! Bukatan mo na lang! Hinga ka! Asit ka! Ya. Usaha pagtuba ka na ang tawana. Ngayon mo nang ipapakang dinamita na niya. Tatanga para makatubag. Ako. Bari. Tatangi sigot, tatangi. Sige na. Oh, karon. Ya sa. Atong pangutanon, tarungan niyo pangutana. Una. Tanan niyo. Sige. Kinsa ka? Ako si Christian, nataw ko ni Busije. Ug nagunsa ka diri? Plano ako nga, mabalik sa inyong grupo kay grabe ko busado at tatawan na. Tulog ka to kung may sweldo Dili mo to. Asit ka. Di ko asin oy. Agaw. Diri agaw. Di ko asin. Asit agaw. Kili lagi. Para makatuo mi nga tinarong na imong pagduol diri namo. Tultuli mi sa hideout ana imong buhos karon. Kay aton. Tiwa ka kibaw. Usa sa kaming upat. Tiwalag sa niya ng Boss EJ kay wa na klarong sweldo. Why sildo? Naglagot sa niya na amo ning Diyos. Sino na mo na? Yate. Sige agaw. Ladang mo dito agaw. Usa di pud mo sa magawa si Wilde ni Boss EJ sa una. Karong panahon na mo boss ta niya. Tanaw ko datong mo dito. Puro tinuod ang iyang istorya na. Sige. Tagay armas. Kay manung ka. Piya commander. Atake. Doa! Tupay sa usa! Piya. Tana. Sige. Ikaw una. Ikaw na ta. Huwag ko piyansa. Aton si Boss EJ mo bawas ta. Chan! Pay ko dyan, tingin. Limuot ka, Chan. Chan! Asa miri, bataak. Badlungon man kayo. Uas ko tos, head out. Christian! Asas Christian! Wami ka ba, boss? Ingon to si ganihan nga pala si Paniuto. Imong tong sugo. Ikaw Rex. Ay mas Christian. Wadyo ko kay bawa na, boss. Kaya ganiyan, ang lao ko sa baboy. Wadyo kay bawa asa to payos, Christian.
Ngano ni uno mga? Pagilom, nakabantay ka ng balaya. Kana balaya ba kana? Ano man na? Moon ang hideout sa tipalak na tong boss sa una nga si Boss EJ. Kana mo na. Ano ba? Tara. Hinahinayan lang ninyo kay may pagkamataan sa niyang mga tao. Hindi lang. Agalon, kami lang sa unang Christian ito. Ikamango na mo lang handout. Back up lang sa mo. Pagkapimin ninyo ha. Kamang ta. Dito ulang kayo ta. Hindi lang ha. Kinumutan gina. Ay sa. Taim na mo na ikapan. Ay, pagsamba niya, naduol lang kita. Tai, oy. Agam! Kita na ilang mga nawo. Ako na si City. Ako na rin napitan. Ako na ni. Ako sa sinyasa. Isa doon. Wala lang na akong chihuahua. Basta mulan. Sige, sus. Pangitaan, Luis Christian! Sige mo! Ako'y mo ipangita, boss! Ha? Toy! Hindi! Ang imong utang! Inampak kong katawanan mo! Huwag pamahali ng baboy! Ay, pag inaanak, ay ikuha ng Boss Alvin kanina! Sa mga bati inyog raw! Yamatra na ada mong gwapong membro. Ayaw yung siya ino! Nagsaar ni Nawa! Kung hindi gamit ano eh! Ikaw gwapo no! Karoon na gutom na yung pagkagwapo! Everything you know is in your mind. Okay na mo mo. Oh, pagkaon. Asman! Kanina ko kumpantay niya diri. Ako pag-asa ko. Tawana to kasi rin. What's up mga kahait? So karon mga kahait no, naari may shout out mga kahait no. Okay. Shout out. Dami kamay. Yeah. Okay, saan to? Wala. Tawron kayo. Okay. Shout out from Buluan Biners, taga Buluon, Cebu. Shout out. Shout out naman, shout out. Shout out. Shout out. Juan, Agnes Yabok,
Shout out. Shout out. Og ni Pamela Torreta. Shout out. Og sa kwa gani si Wonder Jazz nga suon ni Rachel Rachel Sun. Naa na sila YouTube channel. Shout out. Og ni Junme De Carlos naa sa YouTube channel kanang bless, Mr. Loner TV. Shout out. Support them guys. Subscribe niya. Og Wamski Wamar from Karkar. Shout out. Okay, balik ako shout out taga Jinsan Yapon, John de la Serna Balawis. Shout out. Shout out. Shout out mo sir. Salamat sa pagtanaw sa among mga video sir. Shout out din sa gwapo rin ng mga kauban eh. Kasi, ano gwapo ko no? Okay. Shout out. Ulit to. Shout out. Okay. Dito ko shout out tayo ni from Hagna Bohol, Ma'am Jenny Social. Puwag tagan. Wala na. Ikaw. Shout out din sa tanan mga kuwan din, support na mo din sa Bayran Barkadas. Shout out. Wala na. Okay. O kato ding wala pa nakakita sa among YouTube channel o karon pa nakakita, please click the subscribe button and click nyo na rin pati yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming video. Yeah! And that's all. Thank you mga guys. Bye-bye.